Yo, what's up? May adlaw yung tanan ng mga katambay no karon kay ikaw na ta. Ma April April Dadeng, April 6 tara no? April 6 tara no? April 6 tara. Dili, 7 eh. April 7 no, adlaw nga Biyernes. Karon kay padong may malakaw no, adto may og na may designan dito karo guys. kalansang ni. Balansa sa cross ay. Na may designan karo no. Ya. Ang sabot naman ni Master kay alas 7:30 pero ana. Asotso na. Wala hubog man. Wala hubog man, hubog ng gabi ay kanay, hubog ng gabi. Kami duha. Ano, na may designan dito nya, ubantan niyo sa akong lakaw no. Let's go. Meron guys no? Okay. So wala namin diri no? Abot na lang yung sir, wala pa man si sir. Sabinog na si sir diri. Papaday siya no? So nalda diri. Abot na, mo design na no? Ito mambuwak. Wala pa na igamit man pag last nga prosesyon no? Pag Miyerkules dayon. Wala man kung kagang buwak basin maura guro na gamiton. But lang sa desisyon nila. Abot na diri no? So abot na sir. O minta sa pa si sir aris sa diri. Ida tagka lingkuran no kay murag nabal pa kung ano? Kuwang naglata. Lata ba? Paris tungod. Nako ta? Lakaw sa mi guys. Adto mi sa bukid nila sir kay ba may tao diri. So ang mga paso ni sir mga itong sila ang usulong mo ito ito ni, bali ni hindi so guys, ang pangitawad ni sir sugatan na mo sir nga dire tagi no baba magkabalios kita demolish na demolish maka ni sir padayonon gyapon ni sir puna na lang ni siya puna na lang siya to Tumawan. Okay. Okay. Ay, bingo ano? Inbox ang grabe. Inbox lagi ka na ikaw ni. Cash wala. Cash price. Ayun ba? Ay, suka? Ayun ba? Oo. Wala ya, Dol. Masa din eh? Okay ba? Nakadiri, okay ba? Buang mo ta. Nakadiri, okay ba? Klaro no. Ari ro guri. Belati lang kay. Agi-agi lang pun niya. Biasa mo na po. Apik. Mana? Masuk dalam dagan. Pirado na. Kondisyon kayo? Pwede pang land, pwede pang water ba? Double purpose. Nawa, sipa kaisa. Hindi hara. Ayo. Ayo. Hai, Ate J. Bado. Bado. Hoy. Barok. Barok ni. Sus, way grado. Gamit do. Ato tanan. Duh. Puhag patos oh. May pang patos, guwapo. Pag-iya, batig naong. Kasan tagyan ni? Nagduyan. Wah, ako gamit rin do. Inmax na. Dirt bike pa. Pag-upload ba? Grabe. Ala. Hindi na po pwede doag-doagan. Kaya sport ka doon, basta masakta, hindi na pwede doag-doagan. Ano man? Sunog ang laini. No? Sakpan yung bulog-bulog yun. Pantay ka, di sigong minor. Nakurog mo kayo? Away na ganun, kurog ka pero mahirap baligid din kita yun.
Finding rugby and tenor. Asa na mo? Wala lagi abli. Pulo sirado. Wagad. Sarado. Wala gyud. Globers. Wagi rugby dol. Wagi finding rugby at tenor gini. Aha ka na ron. Apel na punta na mga grocery. Asang grocery, pangitana nag-apel na may rugby. Kadagay adto na may Julie sa matana ron. Kung di na mo dol. Oh, adto na may Julie. Kapalit na mi guys. Oh, adto na pud mi og gross pharmacy para mutanang na may tino. Tenor na yung problema na mo guys. Kaya kayo open ang kuhan. Saan ni Dredol? DC. Open sila. Gamay-gamay lang ang problema. Sus, tuya pa tagtuyok dol. Lagi. Naray diri. Kapag ginahanglan tanan. Abli rin sila. Basta ikaw, abli rin sila dol. Adlo na tuya ba? Alam mo diri karon no? Sa Dakit, Bugo City, Cebu. Kani? BPM Construction. Abi na mo di mi kapalit sa mong ginahanglan no, pero may gani gahi ka no. Ay nagkailan ay nag-connections so. Kapalit ra gyapon. Kao na, di mag-bring mo ba? Gwapo bulong. Zap. Ito kami sa barangay Carbon. Ya. Ayo tiner ya. Let's go home. Mana serbisyo? Manabod. Mana serbisyo sa mga adlaw? Babay na, babay. That's all for this for today. For this afternoon. Ah. Buntag. Mga minto ba? Andamo mo. Ah. Oh, chat lang Nals. So that's all for this vlog sa karon nga mahal na adlaw mga gano. Unsa day ka? So before tani tapuson guys no. Curious lang ko ba no nganong mahal na adlaw ang tawag sa Holy Week no. Ang other term sa Holy Week tawag siya mahal na adlaw no. Siguro sa kuang opinion tawag siya mahal na adlaw tungod kay karong adlaw no. Ang celebration sa pagpakita ni Jesus Christ no. Kung saan niya kalabang mga tao no sa pagsakripisyo niya sa iyang kaugalingon sa cross no sa pagluwas sa mga sala. Pero kung napanila ang rason no di ko kibaw basin kibaw mo sa rason, so i-comment down below na ninyo no anong gitawag ng mahal na adlaw ang Holy Week no. Pero karon adlaw gyud noon mahal gyud ang adlaw ron kay kadaghanan sa mga business establishment ron nanira no walay duty ron kay di ka afford ang kumpanya sa pagpasildo sa trabahante no kay mahal na adlaw gud. corny sa kong joke. So okay siya guys no sa pagkakaroon tapuson ta ni karon nga video no kay wala naman tay buhaton ya bisan yung hapon mo prosesyon ta kung makalugar no di lang ta mosaad kay bati kayo mosaad ta nya di matuman. So maro siya tong tapuson no inaot ko nga nalingaw mo no nya inaot ko nga magpabilin mo sa pagsubaybay no inaot ko nga magpabilin mo sa pagtanaw sa akong mga video no magpabilin mo sa pagsuporta no nya ang sunod na ko nga mga video tanaw lang yapon mo guys no. So maro siya kita tayo balik nya ay magkapulan
Andun sa sunod higayon, Ganoy TV, Anoy out. See you!